pagkatawhaya sa mga taga 7 District kung maohon. Ha? Aso sa tibuok, Rehiyon City, mga sukindig paminaw, ang kaning 7 District, dili mga sukindig paminaw sa South, mo'y nakadawat, na niini kung kini, tinuod ning gipagawas nga mga dokumento ni Congressman Leandro Laviste, nga anak mga sukindig paminaw ni Senadora Loren Ligarda. Kinabuhi. Dili man sad ni sayo ning kinabuhi ni kuan karon kanang naang Congressman Laviste mga sukindig paminaw kay matod pa usa sa mga gibilinan sa files ni Cabral sa wa pa mga sukindig paminaw mawaas kalibutan sa Undersecretary Cabral. So muna ito ni hatagag pagtagad ha kay kanang naang halos tanang congressman man di mga sukindig paminaw aduna man di alokasyon. Pero wa man ay problema kung dunay alokasyon, normal man tingali na makasama kay para sa project sa mga distrito. Apan ang problema diha kon gikaon sa buaya ang budget ha. Kanang mga alokasyon normal na tungod kay aron nga dunay mga magamit sa mga distrito, adunay mahatag nga mga proyekto sa mga katawhan, adunay mahatag nga mga tabang. Ang problema diha kanang kickback sa project. Maoy waon ta nay labot. Apan maoy gipalabi, maoy gipasulabi makasama sa mga buaya. Unya duna pagi mga ghost project, dunay mga substandard project. Manghinao ta in town nga kaning atoa nga mga naa sa DPWH, naa sa Kongreso, kanima congressman nga mga bagag naong ayaw na intaw ninyo pa. Ayaw na tanang pabagaa pag may samot inyong naong. Oy. Kaya nga naman, kung mas dako nga alokasyon, matod pa, kung mas dako ang alokasyon, nga gibutang des ilang distrito, mas dako nga pundo mga sukindig paminaw, mas dako ang kaon sa buaya, ha?